Unsa ba'y ipahinumdum kanato sa akong gisaulog karon nga adlaw sa mga patay kalagayan. Duha ka duha. Do not forget this. Number 1. Ang kalagalan magpahinumdum nato una sa kamubo sa kinabuhi sa tao. Kamubo sa kinabuhi sa tao. May reminder na adlaw nato. Kamubo sa kinabuhi sa tao. O ikaduha, ang kalagalan magdapit nato sa pagpamalandong sa unsay umaabot human niining kinabuhian. Ang masabta nato niya, adunay duha ka klase sa pangguna-guna mahitungod sa pagtan-aw sa kinabuhi sa tao. Two ways of thinking, two kinds of people. Ang kalibutanong pangguna-guna o Kristohanong pangguna-guna. Okay? Diyan ka mag-discuss ang duha karon. Kalibutanong tao o Kristohanong tao. Okay? Una, ang kalibutanong pangguna-guna. How does kalibutanong pangguna-guna look at life? Okay? Ang kalibutanong pangguna-guna, magtuog yun na nga magdugay ta aning kalibutan. Trabaho kung ayaw, pagtigong o daghang kwarta, pagtukod o daghang balay, pahimulos sa iyong kabatanon, o unya na pagdiniyos kung matigulang na ka. Tagbawa una ang iyong kaugalingon sa mga butang kalibutanon, sa utang basto pa ka, o unya na trabaho sa simbahan kung magretiro na ka. Pero, naagihapo yung kalibutanong panguna-una na magtuo na ang kinabuhi mo. No, kinaganiya ang kinabuhi, magdugay man ka. Pero naagihapo yung kalibutanong panguna-una na nagtuo na ang kinabuhi mo. Pero maura gihapon prinsipyuha sama sa akong giingon bagulang. Pahimulos o lingaw-lingaw, kay dili ra ba ka magdugay din sa kalibutan. Suroy, kaon, sugal, o bisyo sa walay tingig samtang buhi pa ka. Walay pahulay-pahulay, unya na pahulay kung patay na ka. Unsa pa? Ang kalibutanong tao o kalibutanong panguna-una, mahadlok yun na ang tanaw sa umaabot. Dili siya ganahan mamalandong sa unsay mahitabo niya ining katigulang niya. Ug labaw siyang mahadlok maguna-una sa adlaw sa iyang kamatayon. Ug unsay mahitabo niya man siya mamatay, mahadlok na. Kay kasagaran, ang taong kalibutanon, magpuyok yun na nga mahadlokon, matigulang nga masulubon, o mamatay nga walay preparasyon. Now, sa ikas bahay, sa ganitong ikaduha na panguna-una, Kristohanon panguna-una. Kita ng Kristohanon, dituluan ta sa simbahan nga ang kinabuhi sa tao gasa sa Diyos. Matag minuto, matag adlaw, matag segundo sa akong kinabuhi gasa sa Diyos. Ug tungod kay gasa man kini sa Dios, ato kining gamiton sa maayo, sumala sa kabubuton. So dili nato abusaran ang kinabuhi, dili usab nato inusikan. Ang Dios lamang ang magbuot asa ug kanus ata kutob niining kalibutan. Kay nakabaluta na ang kinabuhi sa tao dili sa kalibutan kubuka.
Pamutan na iyong lulong na nilita anyos, kung sa kadugay ang kinabuhi sa tao, ay ang sur, ingon si Lolo. Doon, mura na magkagahapon ko ni himong patanon. Sakto ang banaang kasulatan, nga ang tao sama sa sagbot, muturok ini kabuntag, muguswak ini kaudto, ug malawos ini kahapon. Yes, mubog ang kinabuhi sa tao. Pero, kaniyang kalainan, ang kabubog sa kinabuhi hindi sa kalibutan, makapabala ka na sa taong kalibutanon. Apan dili na makapabala ka sa taong Kristohanon. Kaya kung nagkahinunto mo, mayroon sa Jesus sa Ebanghelyo, kung mituo taani, ang mutuo ka nako, dili mamatay, kundi magkabaton sa kinabuhing lain. So mga isuod na as remember, gihimot ta aron makituman sa Diyos. Dili aron magpabilin diri sa kalibutan. Ako ni balikan din. Gihimot ta aron makituman sa Diyos. Dili aron magpabilin diri sa kalibutan. So dapat, kay dito man dito paingon, ang atong pagpangandam, dili ra kung diri, kundi mas pangandaman nato ang kinabuhi ng andam sa Diyos nato. Ug busa, imangandam ang katapanan dito, then, gamiton nato ang matagbutlog sa atong kinabuhi sa paghimo sa kung gusto sa Diyos. Dili nato usikan ang mga adlaw sa pagpakig-away, pagpakigdumot, pagpakigumol sa atong mga igsoon silingan. Dili nato usikan ang daghang oras sa pagsugal, pag-inom ug mga daotang bisyo. Ato hinuong gamiton ang matag panahon sa mga butang nga makahuluganon. Kung sa man ang mga worth things, sama sa pag-alagad sa usa-usa, paghigugmaay, pagpinaseluay kana. Dili na taangay magbulat o ugma aron makihuli sa kaaway. Dili na ta magbulat o matigulang para magpinaron. Dili na ta magbulat na masakit pa para mabangko ang batasan. Dili na ta magbulat na muritiro aron makapuntabang sa simbahan. Kanya tuminugtuman, kung doon na tayo gusto nga buhaton para sa Diyos sa isip na tao, buhaton na natin karon kay basi ugma ulahin na ang tanan. Mutapos ko sa usa ka istorya na ay angel of death, kaning anghel sa kamatayon. Usa ka gabi ni ana, miabot ang anghel sa kamatayon aron tuhaon na ang usa ka 50 anyos na dato na negosyante. Sa kakurak ug kahadlok ang dato ng idil sa anghel sa kamatayon. Ihatag nako sa imo ang usa ka milyon. Pero hatagi sa ako usa ka semana aron ipahiluna ang akong negosyo. Aban ang anghel nito wala na kay mahimo panahon na nimo. Pakiluoy pa gyud ang negosyante. Ihatag nako ang katunga sa akong katigayunan. Hatagi nako usa ka adlaw aron makigsulti sa akong mga igsuon nga nakaaway. Apan ang anghel nito wala na kay mahimo panahon na nimo. Ug mihirit pa gyud ang negosyante. Ihatag na nako sa imo ang tanan kong bahandi. Hatagi na ko usa ka minuto aron mangayo og pasaylo sa akong asawa. Apan ang anghel nito panahon na nimo wala na kay mahimo. Kung doon na tayo gusto nga buhaton para sa Diyos kung sa isang katao, buhaton na nato na karon kay basi ug maulahin ang tanan.